konti-konti. Oras kaya na. Pero, 20-26 ito, bro. Pintis ko. Dito sa mga skilled ay Vicente Ferrer nito ba? Kaya klaro kayo. Moto yung mga gidam ko. Mabuti kung dami ko. Uy! Si Vicente Ferrer man eh. Sinusunod yung gada eh. Oh, Vicente Ferrer man eh. Oh. Kaya moto, ikaw mo to anang pagkasunod ugma niya ka sa provincial hospital. Hindi mo sakiton ba nga kuhan ba? Kaya kung nagtambal din na si Vicente Ferrer. Si Dong. Pagod. Ini ko siya na. Kung naman siya nga, ang puwi na ko. Ang puwi ko. Sabi, doktor, sakit ikong tiyan. Oo. Ano ko ba? Yan ko nga siya nga. Siya puwan tigaw. Pero, tao niya, pagod ng doktor ha, maulo ko. Puwan ko. Puwan, ligurinte man eh, kuwan. Kaya kung kabot ba? Ligurinte man. Murag bateri ba nga 6 months pa? Oh, ligurinte. Ligurinte, di ka mo to pagkaumag. Pirahan siya, wala mo siya. Tindog mo na siya. Ayan siya. Sa kapanahin mo ka ba nanambal eh? Unta. Nakatuliko ba ka? Oo, nakatuloy ko pa ko. Ikadawa. Katapon dito sa Dento Rest, Cebu City? Adi ha? Hindi. Representatives na magiti. nagpampo ko na ko itong tao nga nagbubuwag dito. Iya mo kong gitawag. Kay pampuan. Muna kong bisa ni pare. Simba po ka? Ha? Simba sa ka? Kasi ba may usawa? Hingiga na yun mo na. Ode, hindi. Pampuan. Tulog ka adlaw. Pagkakuan. Mana yan, Mika? 1 week after, kita mo dito sa Pinturis. 1 month. Kana, naayong ko siya. Niyo ko kasawa. Pagkampo ni mo na ako ba? Ipiskan mo ko bindita? Roy, kabindita? Wala. Wow. Dito sa kuwan ba? Sa gipiksan kong bindita, laksan kong kuwan ko. Ay, ito si Awa eh. Matuwa to. Yawa itong matawa. Pero ayaw yun. Oo, Wala ayaw gini mo no? Ha? Ayaw gini mo. Wala. Kaya, Gamit ka ni San Vicente Ferrer. oh, sa Pinturis. Gamit ka. Ito po ito yawa to. Muna usa sa kuan mo. Katoliko po gagbalik ba? Ako katoliko gikan nila. Born is the Jadi, ang ibang explanation sa Palestina po ka. Pagkataon mo sa Palestina po ka? ako nga pa dili. Ang pagpang-ayo, laki din na siya, nasulti na, nasulti na. Isa iya kasali sa dili, makayo ang sakto. Kay dili tanang mga iya tayo sa mga dili. So, doon na siya tumantayan. Ang pamantay nito nung makapasal. Ang makapasal ang maong tao, yan nila siya daw. So, Kaya sa John 4 verse 1 up to hindi madalang ikaw kasi ako manimol. So, kaya na, ginalulaluhan mo ang tao. Pati sukuha sa Diyos, anak. asa tawag doon? Balog ka sa sukuha. Asa mo sa Asawa naman sa first king. Sa first king 12 verse. Kasi na-propensate. Kaya ano ito, kanang mga kasidlopin na yung ibang buhat. Ihalag ko sila, anong halalan, yung iba't ugang mga bukog sa ilahan. Ugang yung mga bukog, isang ligbay na ita. Kaya naman, nagiging sa ilang halalan, nagpasimba sila. Sukuan nyo sila yun. ano da kung mingo ka larawan sa mga taong buhay. Pero Larawan. si Hari Nabucodonosor may hapa o simba ka Daniel. Taro kayo? Daniel 2:46. O, bro, sa Diyos. Ingon si Hari Nabucodonosor Daniel. Naruyo ni mo munay Diyos nga matuod mo simbahan nga tinuray. Supreme worship. Ingon sa ang imong So sa to ba? Daniel, mo Diyos. Giludahan niya gisimba niya si Daniel balaan nila. Dili, wala. Di ba pumunta na ko sa Daniel Dili, balaan. sila ang isimba. Bili ba? Gisimba si word simba gigamit Daniel 2:46 nga. Si Hari Nabucodonosor mihapa o musimba ka Daniel. So word simba gigamit pero Pero kipatindot siya. binirisyon daw si Maha. Yang adoration Diyos mo ikuan
Sa to ba, balaan sa Daniel dili. Sa iyang paghapa, Di ba, pangutan na, balaan sa Daniel. pero ang pulong dili para kang Daniel. Ang gingon niya, ang imong Dios mo ay tinuod. Di akong Wala sa pangutanan mo. ingon nga, Daniel, Kasi Dios si kang Daniel, tinuod. propeta man sa Diyos, balaan dili. Ang pulong ni Nabucodonosor dili para kang Daniel, para sa Dili ba, di mo ka matubag di ang sa sayop diha, pag imong ingon nga si Daniel mo ay Dios. Ang pangutan na, simple lugaro. Sama sa mga- Si propeta, sama karon- o yun kasi, Daniel, Sama ka propeta kinailan siya. na to nga San Vicente Ferrer. Adto rito mulod ka dito. Di, maaari ng Daniel. Si Daniel, pero ang pulong sa hari, ang imong Dios mo ay Dios sa matuod, dili para kang Daniel. Si Hari Oo. Nabucodonosor, ihapag, misimba ka Daniel, word simba. Kini si Pero kang kinsa propeta pulong Daniel, kang kinsa pulong yang gilito. balaan o dili. Si Daniel kang pulong Wala, dito, pinili ni ang si Diyos dili. Sa Dios siya Pinili sa Diyos si Daniel dili. pinili. O, sa ato, kay pinili sa Diyos, balaan dili. Propeta siya, pero hindi pala. Balaan Daniel. Ah. So, balaan in English only. Ole. At sabi niya sa Santos. Nihapag Santos. Bigyan siya tao yun na ni Brother Isdi. Pero kinsa pulong yang gilito. Dili, ang punto na ano yun. Oy, ma'am nagilag kinsa pulong gilito ni Nabucodonosor. Ha? Imong Dios may tinuod. Ang adoration, ang Diyos sa Diyos. Ang sakto dia ang paghapa ng Nabucodonosor wala sayop. Si Daniel o sayop ang sayop dia Karon. individual person pareha nimo patong sa Vicente pa rin mga ang tabang nito ikaw mas masayop. Ang testimony ni Kana Bra. yung masak mo masayop. San Vicente Pérez. Ito ka, mga Sakto Tabang. to, ya. Ang mga balaan, mga santos, magpatabang mo sa mga balaan. Asa mabasa na? Hope 5.1 Latina Vulgata. Dagop usa sa mga santos. Sakto ba? Bunangop na ni San Vicente Pérez. Sakto. San Antonio de Padua, dire sa Sibulan, Negros Oriental. San Antonio de Padua man eh. O, nara sa Sibulan, Negros Ako dito Oriental. mo pa na. Kasi Kuan, mga kining- mga bata rin sa January 5, year 2025. Niuyo na mag-ihapa sa Santos. Niuyo na ka nga si Daniel. Ang ihapa ni Hari Nabucodonosor. Isimbahan ni Santos. Nya, sato ba? Niuyo na Santos. Sato, nisimba siya. The king ng Nabucodonosor fell upon the Okay. field Apa siya? and worship Daniel and commanded that they should open an oblation and sweet odor into him. And the king answered unto Daniel, May ambon sa ka Daniel. O Pero truth, your ang God is ang the God of pulong, gods and Lord of lords. kang kisang asa sa namulong, sa Diyos sa namulong dili sa Daniel. Ang imong Diyos mo ang Diyos mo to. Dito sa namulong. Dili, mana. Pero bago tayo sa Vicente pa rin, yato mga ayaw dito, Suway, wag mo suway. yana sa to ang sayop niya. Mga gimtak mga balaan. Hindi mo magkaniya. Si Hari Nabucodonosor, niyampo, nisimba sa Santos. Pero Pero wala- San Vicente Pérez, Santos man na. Pero ang iyang pulong dili para kang Daniel para sa kasa Diyos. Kaya ano sa iyo sa Jeremiah 33 verse 10. Isa may kasulgan to. Uglungon ko ikaw. Wala gingon sa sampit mo sa mga tao kay mudunggon mo nila wala gingon diya. Sa to pa, bisag magkasala, dunggon na eh. Sa Diyos. Sa Diyos. Dunggon? Asa mabasa sa Biblia? Ang gusto Diyos na tanang tao malwas. Asa mabasa sa Biblia? Sa Proverbs 15 verse 8, 29, ang tao nagampo, dili tubagon sa Diyos, dili dunggon. Gumikan sa mga sala. Mga promises. Sa to ba, Proverbs 15, 8, 29, o Proverbs 28, 8, 9. Sa to ba, mabag ang sala ngadto sa Diyos. Munang ningon sa tulog ka taon, minitsos Ginoo, si Ilipas Bildad si Supar, Hub 42:79, si Ilipas Bildad Supar, midiktas Ginoo, wa tubagas Ginoo ilang ihangyo. Ano naman, Ginoo, namoy mga babag, namoy mga sala. Gusto may sakto na Ginoo. Adto man ni Hub 5:1, dangog usa sa mga santos. Dasi sir, aglipay yun. Muto ka sir, no? Sir, aglipay. Muto ka santos, sir. Sir, di ba man? Bakit pa nimo? Yato pa. Kung makasala. Dili, tubagon sa Diyos. Kaya na, sa mabasa, tubagon sa Diyos makasala. Tubaga na. Kaya 14 verse 26. Walay dili mabutan sa Diyos ang tanang butan ang Diyos magbuot. Wa ko mangutana na, buot. Ang pangutana na ko, asa mabasa sa Biblia, ang makasala, dugon sa Diyos. Kaya ni sumpak makasala, di mo tubagon sa Diyos. Diba sa proverbio. Ang utulan ako, nagiging mo sa Diyos makasala. Asa mabasa?
Sa first Kasi king. kung baita Si siya. David, nakasala siya. Idumog siya sa Diyos. Sala. Nakasala. Asa? Pili ka na. Asa arbita? Asa arbita? Si David, nakasala siya. Asa bersikulo? Nag-ampos siya, gidumog siya. Bersikulo lagi. First king. First King. Sa first king, 17 verse 59. Ikaw ba? Si David. Katong ingon ni Brad nga sa Doha ka tulisan tapan ni Kristo cross. Basta. Ang usa na Okay, bulbugal basta. mo. Ang usa ni Kwanto nag public confession to siya. Ono Timothy 6 First king 14. Latina Verse Vulgata. 8, dili ka ingon sa malagal nga si David na nagatuman sa akong kasubuan ko buton. Di may Biblia rin mong basa. Ano ka na? Confession of sin. Confession of sin is vocation. Nakasala si David, pero kung sa ingon sa Diyos. Niya kaya ito gigupisala ni sa tulisan tapan ni Kristo. Hari ito, labang hari si Kristo, Hebreo 3:1, Hebreo 13:15. Huwag lima no? Oo, si Binti Adventist, o yun gani siya. Na si Kristo labang pare. Rabbi, teachers. Oh, nya kitong tulisan to panaluwas kay repentance niya actual Dili confession. siya pares katoliko. Dili Ha? Christ. Ba, Sa the preso. dili pa na sa Katoliko. Dili siya pares. Siya mo ginipander sa Roman Catholic Church. Dili pander. Wala na si... Na, nagong referensya, Brad. Uwan kay Suito. Sa inyo, referensya. Di, huwag ginabigan. International Encyclopedia, volume 15, page 520. The Roman Catholic Church, there are equally valid definition of the Catholic Church. Guys, Yung kanan, Roman. dili na mo pwede ma... Standard diferensya, huwag na ginabigan, Brad. Oh. So, kung dili, Reference na ninyo sa inyo nga isang nga pagwan sa Roman. ang RCC Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, wa may ang 70 Adventist di man makita di man siya tinukod ni Kristo. Tinukod ni Kristo ni 70 Adventist sila. Wala man claim si... Tanan nga mo to ba Kristo. Wa ko mo to. Tinukod ni Kristo ang 70 Adventist. Katupod si Kristo, iya katawan. Dili mo ko na ang 70 Adventist Church kasi Badista mo ka. Tinukod ni Kristo dili. Katupod si iya katawan. Ay wa ko kung sa maingan sa gitukod ni Jesus. Dili ko Roman Katolik. Nya kan dili Roman Catholic unsa man si mahana. Parehata, inyo dili ko basa. Dili sato ba kay dinay ka Katolik. dili sa Badista ang gitukod ni Kristo. Di ba Roman Katolik dito Ha? niya? Klaro kayo, mawigilid dabanan sa Biblia. Katoliko, mo ito, Mateo 16:18, klaro kayo. So I tell you, Peter, upon this rock I will build my church. Nasa Roman niya. Even the gates of hell shall not prevail Asa against mga it. Roman? Roman na Meron yung ako. Ang World Catholic Church and the Roman Catholic Church, just the same, parehara. Ay, sumpay. Lumag na. Dili na lumag, biblical na, biblical. Di, sa buhat, So, hindi mo basa biya. O sa may pagsabot sa yan. buhat, 23:11, ang Diyos itupad ka sa Pablo mingon. Pablo, kining gipamatuod mo sa Roma, sa samang paagi nagpamatuod sa Abgas sa Jerusalem. Mura na nagsimulan og dumagiti ba? Dumagiti ito simulan. Kumantay ka ng kilid sa sakinan, jeep, siruan, vice versa o vice versa kung linatin pagbasa. Sa to ba? Unang, pangiyok Roman Catholic Church at the Catholic Church, parihara. This is it. Versikulo na gamit sa Acts 23 verse 11. Sabi mo, matulog dito. Oh. Pero sa Acts 1 verse 8, yung si Kristo, magkasik mo na ko, so sa Jerusalem, Samaria, Saudiaan, to sa ganun, ito may bay sa yuta. Wala nga ka na yung magian nila yung Roma. Kaya ang mission sa mga apostoles, di mo Yeah. kalimutan. Gikan sa Roma, ikailaps di mo kalimutan. Roma 1:18. So muna naabot sa Pilipinas ang Katoliko. Universal naman sila, makailapon. Ang 70 Adventist, tinupurunan Mrs. Uncle White, 1845. Sa Amerika. Amerika. Ang dito kasi sa dili man na nag-claim sila na siya tinugod ni Christ. Wala. Pangalo na siya sa kubigin sa... Tanawa si Brad. Wala. Ang 70 Adventist, dili tinupuro ni Kristo. Dili nila tinugod ni Christ. Siya lang si White. Yeah. Pero siya rin nag-observe po, among churches, siya nag-observe po. Nagsunod siya, nagsunod. Wala siya katungkol. Kung yung Sabado, may gibasihan nga balaan yun. Balahan sa pano. Nya kaning Sabado ang si Kristo gilansa man sa Biyernes, along Biyernes. Juan 19:19, Juan 19:31. Sa to ba namatay siya Biyernes? Pero siya. Oh. Pagka Sabado ikaduhang adlaw. Ano, maganda. Sa ika Domingo ikatulo. Ikatulo. O yun ka nga ang pagkabanahon ni Kristo
Ikatulong adlaw. Sa kwan man doon naman po to. Domingo na. Nauna ako sa unang adlaw. Domingo lagi. Unang adlaw. Oh, doon ang adlaw. Sa to ba ang ibanahawan ni Jesus Christ balaan? Unang adlaw. Dili na yun. Di balaan na dili. Dili na Wala pala. pa basa. Ang adlaw ay. Di ba? Wala pa basa. Dili pala. Oh, Jesus Christ. Atag bigis na nabasa pala ng Di, unang adlaw. In fact, when Christ died, he observed to the Atag apostles teksto. sa baptism. Kung naman na sa Domingo, nagnahitigdo mo tayo. Wala. Sabi mo na, dili pala nga. Sa to ba ang ibanahawan ni Jesus Christ dili balaan? Dili. Wala sa mabasa sa Biblia. Ang ibanahawan ni Jesus Christ adlaw Domingo dili balaan. Wala pa yung basa. Wala na. Ha? Wala. Sa to ba wala mabasa nga? Kaya sa to ba Ang nagdeklara na si Pope Francis. Papa Francis magkoro kay na. Ano? Dili siya. Kaya tanaw tanaw. Pastoral letter. Dahil tanaw to, siya rin gabo tana. Oh, yung pastoral letter. Ito. Pope Francis nga, mo. Declare niya. Yang dihuli. Nakoy ko na, reading. Yang dihuli niya. Yeah. Ingon ni Pope Berelio sa Roman Catholic Church. Ningon siya nga, ipapangita siya o Saturday is ang Sabbath is Sunday. Kailan siya ni Pope Berelio si Francis na recommendation na o makakita ka na I cannot find in the Bible that is sa kuaning Sunday mo ay Sabbath. Kasi iba sa Biblia dili. Pastoral letter Dili nila. pulong sa Dios. Pumunta na siya. Oh. Dili pulong sa Dios. Mga Roman Catholic. Ini ano mo nga dili balaan gibanahawan Jesus Christ adlaw Domingo. Ang wala banhawi dili pod balaan. Subag, wala yung basa ang bala. Lagi, ang wala banhawi di pod balaan. Dili, Wala to. nakapunta na. Ha? But in fact, during the time... Balaan tong Domingo. Dili. Wala yung basa. Ang Sabado wa man banhawi dili balaan. Mabasa man Because wala niya banhawian sa Mabasa Domingo. ba, ikaw Because wala. even in state... Di Sabado ba? Sabado. Lagi, ang Mabasa ang Sabado... panulan. Sabado mo balaan. Oh, Ano tanawara asa mabasa sa Biblia balaan sa Sabado. Na, masahan ka. Oh. Dagan, di ba? Biblia no buka niyo. English. Asa. Oh, Sa Biblia sakra no re, Biblia sakra dako kayo. Isura 20 verse 8. Tara, Mark 4. Ah, ya. Kalau makita. Uli mo kita. Gusto ko uli. Sige. Wala oh. Na, uli. Dara, hindi ko Biblia sakra yun. Bisa ka ng Bible ang pinita. English to Kaya Latin. ko na siya pang pinita. Dara yun. Ang imong pumunta na, Oh. asa mabasa nga ang Sabado uli. Oh, dali. Sige, basa. Dia. Nata. Pero sulti na. Sige na, Mark. Mark katong naingon siya nga, the Sabbath day was made for man. The Sabbath. Mark ni. sige, huli man yung kita. Asa mabasa nga ang Saturday uli. Oh, tabangi. 2020. Exodo? Sige, 2020. And the hollow my Sabbath. Saturday, huli, yun mo na insakto yun. Asam na ron versikulo, di mo na makita. Nasa sulo. Oh. Sige, 2020, ha? Bisag sa Genesis na mo. Serious, samot na, karang tugol. Panahon ni Kristo. Niya karon, amo dire nga, di man di nyo matubag na. Nana, Ang Sabado, gibungkag ni Kristo, Juan 5:18. ay sa basa ang huli. Break the Sabbath. 1:5:18. Wala bugak ha. First John. Dara. First John 2. O 7. 12. Dara ligni. Di po naman buklaro ni mong Biblia nga na po kayo nga dili na makatabang ni mo ron. Tabang klaro na. Kana mo nga para ni mo na nga paborasin mo dili Oh. ko ni mo. Ano man? Patod mo break o na si Jan. Oh. Si Jan 2 verse 7. First 5:18. 5:18 na. Break the Sabbath. Oh. Jan 5:18. Just right. Oh. Just right. Break. Thereupon therefore the Jews sought the more to kill him because he did not only
break the Sabbath. But also said God was his father. Kasi Break the Sabbath, oh. ang mga leaders mga Diyos. Klaro kayo? Para namili natin ang barrio. Oh. Mga leaders na Diyos, manisulti. Kasi worship ito. Gibungkag na Sabado yun. Brad. Na Latin na Bulgata. Ang leaders mga Diyos sa mga sulti, mga Diyos. Ha? Leader nila na sulti. Leader? O yan, kadili mo ta sa... Nasulat na ng kisa may, pumunta na, kisa may kipatay. Asa mo to sa leaders sa leaders mga Jews o sa kan Kristo? Asa ka mo to? Kisa may kipatay. Asa ka mo to? Sa Kisa may kipatay sa mga audio. Asa ka mo to? Ako Kisa may kipatay. Ako na mo to. Asa ka mo to? Sa leaders mga Jews o sa Kristo? Kulong sa Diyos ang tuwan. Ako, dili, ako muna asa ka mo to? Sa Kristo ba o sa leaders mga Ang Kristo kumutuog. Oo, kanya yun sa man sa Kristo ka. Siya ako na tinigugma. Kulong na kulong sa Diyos, hindi. No, Hindi pa sa. kaya wala man kasi Sa Eh, 7 break kayo. Break the Sabbath. Klaro ito. Know your commandments, commandments. Ah, sige, sige. Write into you, but an old commandments with the 10 commandments, which you had heard from the very beginning. The old commandment is the word which you have heard. Oh, ang daan na kasuan mao ginasulti ni Jan. Wala ko nagas suan kani og bag-o nga sugo, uli ang sugo nga diha dadaan kaniyo kaniadto ug akong ginapamulong karon, wala break. Unsa? Wala gi break. Eh, kalimtan na. John Si 1:17. Jan nagsulti oh. Ang balaod, pinagi ka Moises, pero ang grasya o kamotora may abot pinagi ni Jesus Christ. Asa may tuhuan to si Kristo o si Okay, Moises? pagamo sa grasya. Sa ba, ang tanang kamotora na ni Kristo, Okay. Episo 4:21. Ang grasya ba mo ba magbungkay sa Niya, Tuhan o? karon nabasa man sa Biblia, ang kadlong Sabado, gibunggal ni Kristo. Word for word. Adera o, klaro. Ato magasa, wala kayong tulang niluksog ka. Dili, Pagamo sa grasya, Sabado man, eh, kana diya, Sabat man diya. Wala na kami Dahil sa Sabado, dahil Sabado. Pagamo sa grasya, mo ba magbungkay sa kasuban to magasa? Diya, Brad, para hingpit ka na mo, Brad. Bili kayo Dili, malikay, ang ebidensya mga itong kanon. Ang puta na pagamo sa grasya, mo ba magbungkay sa kasuban? Ito magako, napagabasa. Diya raw, bungkag na, bungkag Kristo ang kuhan eh. Kining, Pagamo sa grasya, mo ba magbungkay sa kasuban? Kaya mabuto na ako ni mo nga, kining gabit sa grasya, wala gabungkay sa kasuban. unsa? Kisa man grasya? Kisa man grasya? Grasya? Kisa grasya, Apostol Jesus Kristo ni. Kisa ni grasya nga ibot. Wala ibaw, dahil wala ibaw. Hindi, namutan ako ni mo. Wala ibaw. Hindi naman to. Kisa ni grasya, si Kristo ni, o nga Apostol Ang ni. Diyos, tinubdam na sa kasya. Dito ba? Ulo video sa Gujis. Ako po ta, kisa ni grasya, si Kristo ba ng Apostoles? Dara, Brad. Ako, dili naman to ba? Oo. Gibungkag ni Kristo ang Sabado. Word for word yun. No? Diyan. Latina Bulgata, ganun yung pwede Wala. 580, no? Pero, kung mo sugod, mo ko niya inundan nga. Dili, klaro na yung bungkag Sabado, no? Dili naman kay gibungkag nga. Wala, ang result niya, kadagan sa Diyo. Ora, busa, gibungkag ni Kristo ang Sabado. Dakong tingwa pagpatay sa mga audio kanina. No, gibungkag ang Sabado. Ano yung ang dagong Perting klaro ka, yun. Hindi damang kay gibungkag niya. Gibungkag yun. Perting klaro ka. Wala kong gagawin na dyan. Nabasa ang Biblia, ang ikuan. Imo mapuklon. At saka sila. Unsa ang pulong sa sugod, mao kaninong dan. Namisa mo tan diwa sa kagawon sa Diyo dili lamang. Matod pa ni mo, giputol. Katok ng iba sa sakto to, sa gula putla. Kung wala mo tupot na, ang katong Bisag putlon ba o guwa putla, sakto to. Ang gibungkag ng Sabado. Pag ibasa dito sa putol man to. Nasulat man itong gibungkag ni Kristo ang Sabado. Dakong tingwa pagpatay kaniya. Ang pangutana, kinsa mo itong ipatay sa mga Hudyo? Ako pa utanan nimo. Di ito baga. Ibasa Kinsa ito ipatay Ako sa na mga mo Hudyo? tanan, ikaw may nagbasa ato, dapat ako na mo tanan. Kinsa na mo lunga to sa Kristo ang kanang sa Diyo. Hindi mo ko na pulong Oo, ano yung sige. rusot ang ibang lista. Ako po tanan Yan evangelist, mo. pulong sa Diyos mo na. Kategorikal, kinsa na mo lunga to ang kanang sa Diyo si Kristo sumala. Pulong sa Diyos ang ibasa. Basa ko sa Pulong sa Diyos. Ang samday Biblia, din ni pulong sa Diyos. wala kang utanag pulong sa Dios. Ano mo Wala rin? tayo nakikita pulong sa Dios. There is Ang a- ako mo utanag, kinsa Oh. nagsulti. And this is the commandment that I will should believe in the name of His Son, Jesus Christ. Oh. Nya. Si Jesus Christ, Oh. muna nagbungkag sa Sabado. Muna, sa ubang bersyon, naglapas, pangutana. Kanang paglapas ni Jesus Christ sa adlaw papahulay, 1:5:18. Nasayop sa Kristo o masayop?
ang imong tubag mo sir sa wakat Di mo to, namatahan na ako. Di mo na. Ay namulong ha, si Kristo Oo. ugang kadagan sa Hudiyo, sumala sa nabasa. Sulatan ng Juan Evangelista. Okay, kini ba kung tubag Apostolis. ako irili? Ang ingon na sa Jan Dili niya mo itubag sa kong bangutana. Mao ba na yung doon kami sa mutang kadagan sa Hudiyo? O ang sa pagpatay kaniya. Okay, saan ang kaniyang ipatay? Jesus Christ ulit. O ang nasuko ang kadagan sa Hudiyo. O, karon si Kristo ipatay. Nagtinguha sila. Di ba, ipatay si Kristo ulit. Ang naninguha sila. Ang gusto mo kagtubag na. Tadlo gusto mo din Sila siya tubag. nag-isyo. Karon, kanang dakong tihong pagpatay kaniya. Si Kristo nang ipatay. Dili kayo ako kung magtubag po na. Kalisod kita siya eh. Mabinito ka stan. Nire si Bulan ng Gross Rental. May ambag mo kayo sa mutana. Ang Kung mga ano. huwag mo ka pa mutana. O, huwag di ka ba magmambag mo lahi. Dili, itubag na nga ako. Lumanta na ako. Galugos, itubag. Mga si Mitchell lang, katubag. Parang ko tingali. Kanay Mitchell. Ito ba? Di ba? Bila ni kalang tugi, no? Kana. Kadagan ngayon, no? Friendly discussion, mga dialogue. Yeah, umaharag ako na may cross examine. Muna, ang pakutanan ko, ang paglapas sa Kristo sa anong babulay, nasayop sa Kristo o masayop? Ito ba? Ba't nakayaw mo ba ito siya? Wala siya maglapas. Ay, Lapasan ako, ang 5-18. Kayo naglapas, nagkatamunta mo para siyo. Di, si Kristo yun. Huwag ito ipatay sa pakutanan. Ang pasangil. Di, si Kristo ipatay, tinuod doon ito mo, ba? Di ba tayo? Oo. Di ba tayo? Karon gipatay. 1 Tesalonica 2:13-14. Ama Hudiyo mo nagpatay ni Kristo. Ito mga para Hudiyo. siyo. Sato ba? Lagot. Tinuod mo dawat sa San Pablo nga gipatay siya sa mga Hudiyo si Kristo. Dili. Sa'yo. Sayo. 1 Tesalonica 2. Ako to na ako. Dili mga audio na naglansa na sa cross. Ha? Ako to na ako. Be, pamuto din dia. Nadili audio na. Oh, sige, be. Asa mo basa? Asa? Asa? Matthew 20 verse 19. Yung sa pamuto doon. Basa. Ako basa ako na Oh. isulti. Sato ba sayop na suot sa San Pablo? Gitugyan siya sa mga hintil o gilansang nila sa cross. Ha? Pasahabat yun. Dili mga Hudiyo nagpatay niya. Matthew 20 verse 19. Asa mo basa dili Hudiyo nagpatay? Hintil ang naglansang sa cross. Biasa mo basa dili sa. Matthew 20 Dako kinulod dia. Basa. Ha? Basa. Wala, Matthew wala, 20 verse wala mo basa 19. rin. Gitugyan siya sa mga hintil o gilansang nila sa cross. Sa'yo kawa ka Ang Hudiyo, kamasada. klaro ang Hudiyo nagpatay. Dili pag yun. Basa. 1 Tesalonica 2:6. Sa to ba si San Pablo na makaklain? Ay, Ha? wala po na makakamot si Mateo. Matthew 20 verse 19. Ngayon Gitugyan siya sa mga hintil Atong basahan ko kinuuban mo. sa cross. Tanawan ka ha. Kung dugang Dili makasamot. Matthew 20 verse 19. Ay. Gitugyan sa mga hintil o gilansang nila sa cross. Dili mga Hudyo, oy. Na mga dili Hudiyo rin itong basahon. Gini ako bigong. Dili, liban. Isa-isa likod. Di sari, huwag kakatubagan eh. Huwag kayo po kami ambak po ka kalarong muna na. Ambak, Sa mga kwento. Sagot. Tanawa. Kasi, Matthew 19. Matthew 20:19. Oo. 19. Gitugyan sa mga hintil o gilansang nila Ay, sa Brad, cross. kay Sige. 20. Verse 19. Para maka-encounter ka na sa imong mga kuwan. Dili rin. Kung tadi mo ka mutubag, di mo ka responsive. Pugag tubag ka na, doon mo ka na, ambak puga. Dili, tubag ka na ko eh. Klaro ito. Tubag nga, ambak. 20 verse 19. Hindi. O, dara man eh. Dara mo naman eh. Sa Asa rin. 19. Gitugyan sa mga hintil o gilansang nila sa cross. Wala. Kamong ipisingan na yung Hudyo. Asa ang cellphone mo? Pinakulat yun, palater. Okay. 19. Ay, gusto. Dili. O pareho na yung isa. O ilang gitugyan siya ngadto sa mga hintil. Aron biyay-biyayon ug latoson ug padupon sa cross o ikatulo sa ano. Para mga hintil, Hudiyo rin. Hudiyo rin eh. Hintil! Eh, Hudiyo ba? Hintil yung Hudyo.
Dili ko sa namin. Diyo, kahintil ko, klaro ano. Kay siguro Ha? no yo ya barga. Napahintil nga audio. Hintil, dili Krisyano, sige. Dito yan sa hintil. Dili Krisyano. Bilang sa cross. Ano hintil? Hintil. O, sa to ba? Napahintil nga audio. Hudiyo, no? Kanya matod pa ni Ah, di, matod pa ni hudiyo. audio nagpatay no. Hudiyo, ya. Ito mo sa San Pablo, ha? Oh. Dili. Ang mga Baguhan ka no. Wala may mingo dili hudiyo nagpatay. Ang pangutanan ko, mabasa ba ang... Gipatay sa mga. Mabasa ba nga ang dili hudiyo nagpatay? Huwag mo kabasa na. Huwag mo kabasa na. Huwag mo kabasa. katong Awa. nakita ni Jesus Christ, Yes. Patro sa Philippians. He said that I know him, Jesus pa rin. And keep it not his commandments. Wala kong tool sa commandments. Hindi, wag. Liar, Sige, and the sige. truth is not within. Baka kon. Usa. Tama na sa Christian. Christian verse. Sa Wala na. Suli ka li hudiyo na. Reserve na lang na sa. Dili, ang hintil, dili Kristiyanos. Dili na magano kay. Dili Kristiyanos, pasabot. Hintil yun eh, dili Kristiyanos. Dili Kristiyanos. Ang hudiyo, di mo na Kristiyanos. Ang naglansa sa mga dito na sila. Ang naglansa ng Kristo sa Dili na sila. Dili na Kristiyanos. Dili na Diyokon. Ha? Asa mabasa na? Ha? Asa mabasa? Sa Genesis, dili na. Bebe, kaya ka bersikulo ko no. Okay, bersikulo. Wah, kani di mo tubag ni Roy yun. Dili na sila Gentiles. Gentiles are not. Oh, tanawa. Kining kuan. Basa, barat. Klaro kayo na rin. Dili mo ko na sila. ha. Oh. Bawin lang kasunod. Bawi, wa mo kakatubag. Dili mo yung kay nabasa mo. Wa makakatuwag. Nabasa. Oo. Hinay. Nakaduga ko amigo. Gitugyan sa mga hintil o gilansang nila sa cross. Dili mga Kristiyanos, nahintil lang dili. Kaigsunan, mahimong mga mag-aawat sa mga simbahan sa Dios. Nga ang mga Hudiyo, diha kang Kristo Jesus ay gani mo orang Atong big debate niya tayo. Sana. butangang giangtos ninyo ikan sa inyong mga ugulingong isikataw. When ingon, nausap sila gikan sa mga Hudiyo. Yung mga Hudiyo mo'y nagpatay ni Jesus Christ. Wala niya. Klaro ng Trisio. O si wala ko. Wala. Tungod yan na usab, mahimo kamog mga pasalamat sa Dios. Gaway hunong kay sa inyong Final yun. pagpangdawat gikan sa kanamong mga pulong pagdungog sa Dios ninyo. Katong ginawa, dili inyong pulong sa mga tao. Kung dili sa magkatinood, Kaya nga Gentiles dara. pulong sa Dios nagulat kaya sa ninyo. Usay, pag Ang ngalan sa Gentiles, tulong mo na ka anak ni Noah, Kita na. si Japet, si Ham, o si Oh, Sem. Kaya si Japet, wala si Gentiles. Munya. Sila po tumang. And these were the isles of the nations of the Gentiles. Sa to ba? Okay mo tanong sa history mo, kasi mga Gentiles, kanang Romans, Turkey, Greece, Russia, Georgia, mga ginait. Di, ang Roman Cristiano sa Derao. Di, wala pa Gentiles din sila. Oo, lagi. Jesus Christ. Og, Di mo mo. upod, may patay sa ginong Isos. Oh, klaro yun? Klaro, ito blitra, yun yun? Og, may patay sa ginong Isos. Klaro yun, no? Mapatay sa ginong Isos. Og, mga manalagna. Manalagna. Nga nagbukod kanamo nga walay magpahimuot sa Dios, nagpang batok sa tanang mga tao, nagpatay sa Ginoong Hesus. Ang mga Hudiyo, Uno Tesalonica 2:13 at 15. Naglaro ko sa Pablo ning uno, klaro magpatay sa mga Ginoong Hesus. Ay, mo nagkontrahan. Sakto na di. Nagkontrahan. Sakto na di. Sakto to kaya Ah. magibasa. Wa natin Hudiyo. Nabasa na mo. Hintil mo to. Hintil man mo ha. Hintil mo to patay. Daw sa ningon nga ipatay sa dili Hudiyo. Anong sakto ba? Klaro Hudiyo nagpatay na sa uno Tesalonica 2:13. Kaso ba nagkontra nagbilyaro ko daw. Ang imo pagsabot rin kay wa man maingon itong dili Hudiyo nagpatay. Katong ibasa no Mateo, mabasa ba dito nga dili Hudiyo nagpatay?
Ako po. Ibang mutanan mo. Mutanan mo nimo kini hintil Mabasa Hudiyo dili. dili. Mabasa dili. Dili Hudiyo. Masa putahan mo. Sa imong gikutlo nga Mateo 20 versikulo 19, mabasa ba nga dili Hudiyo nagpatay? Wala mo kung butuon nga. Ako kung butuon nga nagpatay dili Hudiyo. Nay nasulat dito dili Hudiyo? Hintil. Nay Itog yan. nay nasulat Yes, dito. maintil, Ang gilan tanaw sila sa cross. Nasulat ba sa Juan Ang final destination yun, gilasan sa Mateo cross sa 20 maintil. versikulo 19, ipatay siya sa dili Hudiyo nasulat wa. Ito kasi noon. Ipatay sa hintil. Dili ang pautana. Huwag mo kung matulog nga ipatay sa Hudiyo. Dili, Hudiyo? Matulog na ako. Wala. Ang nagpapatay Hindi, niya, karon. hintil. Karon nabasa man dito. Nakutulan ako. Karon nabasa man sa 1 Tesalonica 2:13, ang Ginoong Hesus gipatay sa mga Hudiyo. Tinuod dili. Tino lang Mateo. Di sa Pablo sayo to. Tino itong ibasa na muna, ang nagpatay niya, hintil. Ginasa sa cross. Di ba ang karing 1 Tesalonica 2:13 gipatay siya sa mga Hudiyo. Tinuod dili. Sa ato pa, midagan makaana nga bersikulo sa'yo, ba't itong pasa na Mo di sa Pablo mo katuman nagipili na sa Ginoo. Sa ato pa, sa'yo ito, magitugyas mo diyo, gilasan sa hintil. Ang ipasabot ito, walay nasulat sa imong giangkon ron nga walay dili Hudiyo nagpatay. Kini hintil, Hudiyo ni dili. Tubag. Dili sa Kristiyanos. Di ako po, wala ko ta na, ako po ta na katribal. Kini hintil, Hudiyo ba ni dili? Ang Tubag. patawag sa Hudiyo. Ha? Hudiyo. O gi-explain ni San Pablo sa 1 Tesalonica Matawag sa 2:13. Hudiyo ang Matawag hintil. siya. Bro, dako man ang Hudiyo. Siwis. Dito ko sa Ang hintil Israel. matawag o Hudiyo? No. Matawag sa Hudiyo. Paano naging hintil ang Hudiyo mo dahil? Ha? Wala ni kasi bakit sa hintil. Dili Kristiyanos ko. Dili Kristiyanos. Sama kayo. Ang hintil brother, dili nila katriko, dili nila kadugo. Karon. By blood, Karon. dili Si San Pablo, makita ni Batinon. Oh, sige. According to the canonical gospel, Pontius Pilate and the Roman authorities ordered the execution of Christ. Oh. Tama na ito eh. Asam na. Order man. Ordered man the execution of Pontius Pilate and the Roman authorities. Okay, nawagan na Pontius Pilate, kinsa man na. Nawagan na po. Pontius Pilate, si Roman Empire. Nawagan na po. Roman soldier pa, natuslok niya. Okay. Oh. Sao man na. Klaro San Pablo, mga Hudiyo nagpatay kanya. Word for word gitu yun, nagpatay. Niya, sa'yo San Pablo ito? Sakto itong Mateo 20. Di ba, mutan ako. Gipatay sa mga... Imo nang giangkon, Matthew 20:19. According to AI, Pilate Oh, AI mo, AI mo. was innocent. However, others say that Pilate was guilty of Christ's murder. Kanang imong giisgutan diyan, namatay si Kristo daw, o ba? Murder. Patay. Namatay na, o ba? Patay. Ha? Namatay na, o ba? Order naman, order. Ano mo, padung mo murder, wa pa mamatay. Patay ka. Ari ka San Pablo, kay humanag yun. 1 Tesalonica 2:13, ang nagpatay ni Ginoong Kristo, mga Hudiyo. Paano na? Hudiyo, basahan niya, brad. Ang role sa Diyos is allowing King Herod and Caiaphas to execute Jesus. Wala mayroon sila nagpatay. Allowing. Karon, allowing, itugot. Nato magitugot. Ang nagpatay ni Kristo, mga Hudiyo. Wala. Allowing ka ba? Nabasa 1 Tesalonica 2:15 sa 2:14-15. The Romans. Ha? Basa ha? Basa ha? One. Wa may mabasa nyo, dili Hudiyo nagpatay. Wa mo ka tubagan na. Oh, magbasa sa Mateo. Hudiyo eh, nagpatay. Versikulo Kaklaro ana. 20 Caiaphas, niya. no? Si Caiaphas. Yara pa kayo, dili one-sided. King James akong basahon. Basahon, kanay mong intel. Sinable po mong ganina. Tanawang ko na sa Griego. Wala na. Bisag asa ka. Bisaya, raman na. Di na original. Butan ako nga dictionary basta hintil, Brad. Dili na sila Jewish. Asa mo basa? Hintil. Dili na siya. Ha? Asa mo basa sa Biblia? Nasa... Asa? Bisa ba sa iya? Sige ko sa iya. Asa mo basa sa Biblia? Tubagan nyo doa. O, tubagan nyo. Gentiles, kini ayos sa Gentiles. Ang kanang sa mga nasura na ayos sa Gentiles sa rawa. Ang ayos sa Gentiles, kanang Turkey, Greece. Apel ng Hudiyo na wa. Wala sila labot kasi Semitic man sila.
Sulay labot. Nya, asa lugurahan na? Barang kanang Gani? Gentiles. Oh. Kanang Rome, Italy, Greece, Turkey. Unahan natin mga linya, mga naso. Adi ba dito ba ka nahi kayo na? Hindi pa tayo, Pablo ka ni dia. Dili ba? Da San Pablo tontoan sa to ba Muslim ni ka di ka mtong San Pablo? Pag di pa tayo masausan ni mga Adi ba muto ka San Pablo di? Acts 23 kasi 11, di pa tayo sa mga Brad, implio Ricky. Banat mo Roy di. Mateo na. Di ko ka na si Roy. Ya, dere. Atong usahan mo. Basahan dos, uno, Tesalonica dos. 13-14. Ato mo basa yung balay, kaya mo magawa mo basa rin. Tara. 2:13-14. Klaro ka ni, King James Version ko ni. Di ako kutang lagi di mo, ba? Hindi pa hintil o Diyo ba? Apart lagi studio ng uban. Dili. Actually mo ba na? Ngayon sagol na. Dili. Dili, Kristiano, so na. Dili. Paano ka doon sila? Gentiles na sila. Palusot ba na inyo ang sila? kaklaro na ninyong kuhan? Naglaro mo lagi. Ilan sa Dara, klaro ba sa ano? For you, brethren, became followers of the churches of God, which you, the Judea, are in Christ Jesus. For ye also have suffered and things in your own country. Okay, nag-antos siya dito. You have the Jews who both killed the Lord Jesus. Nagpatay ni Jesus Christ. Kaklaro ana. King James Version. Nagpatay ni Jesus Christ. Hudyo. Pasok pa. Tinoon nila. Pero tumati yung bayan. Kaya ba? Tinoon din. Basa man. Pero tumati yung... Kaya sayop na eh. Ito dyan sa hintil o gilansang. Sayop na sa San Pablo. Gilansang sa hintil. Di ba sayop na eh? Ang Muslim man day ka day. Badisa ka, Muslim ka. Gilansang sa mga Spiritual sa Gentiles. Nanin sa kwan. Gentiles are people who are not Jewish. Oo na na, oo. Sila yun lagi. Ha? Basa. Gentiles are people who are not Jewish. Oo, di Yeah. The name comes from the Hebrew word goy, which means nation. Klaro na Or gina. technically, in the Latin version of the Bible, goy was translated as Gentes or Gentile. Oo, di Yeah. na o Diyo. Ang What are the hintil. names? Yari ta sa Biblia. Kung anong dilim na pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos. So, Hebrew Kani, pulong mo sa Diyos man eh. 1 Tesalonica 2:14-15. Who both killed the Jesus Christ, the Lord Jesus Christ, the Diyos. So, kinsa lang, ang naglansang. Sa to ba? Namakak sa San Pablo ni wa? Kabag, namakak wa? Insakto sa Mateo. Di ba San Pablo namakak wa? Insakto sa Mateo. Di San Pablo namakak. Insakto Mateo. Gilansang sa mga... Matod pa di mo, insakto sa Mateo, si San Pablo namakak. Imo na nga version ako. Dili ba? Insakto sa Mateo. Namakak San Pablo ini. So, sa'yo pa sa Mateo, nga gilansang si... Wa ka kasabo si mga ibasa. Naibabasa dito nga, dili hudiyo ng patay. Hintil, ah. Wa ko mo ang pakatana. Hintil mo, ang pakatana. Nabe mabasa, dili hudiyo ng patay. Dili mga audio. Kung sa tugas sinod, nasulat ba sa the first gospel of the Bible, Matthew 20:19, ang namatay, dili hudiyo, nagpatay, dili hudiyo. Ba? Mabasa. Dili hudiyo? Hintil ang naglansang sa cross. Mabasa niya. Mahudiyo, kaklaro ano? Mabasa. Ha? Hintil ang naglansang sa cross. Dili ba, kumunta na ako kumunta ng hintil. Dili ba hudiyo Oo word? na, ako tubagin mo Ang- mabasa niya. Dili ba, dili hudiyo ba Ano nagbutang magiging dito? ibubutan? Pero na may mabasa, mantod pa ni mo. Sa Lucas, Mantod pa ni mo. Ang mabasa. Colossians, Patroges, ang mga Rodeo, hindi na sila nakapantay. Yung mga na. Versikulo. 1 Tesalonica 2:13-15. Lucas man eh. Ang Versikulo man patay ni na. Ginoong Kristo mga Hudiyo. Sulat pa na. Versikulo na. Hindi na versikulo lang. Hintil dili Hudiyo. Kaya di magkamo. Mag-i... No, sa Why they Lucas. got Jews? Di ang sentro ini ang napatay ni Kristo. Sige, klaro na to. Kay matod pa ni mo ang... Brad, basa brad ya. 1 Matod Tesalonica hintil pwede Hudiyo. 2:14-15. Nakagisulti pa niya, ang hintil dili Hudiyo. Hindi nga, kung sila tapang. Di, ang Hudiyo natabak patay. Sila, kung sila, sila nag-allow nila na. Kaya ang Hudiyo. Ipuntit pala ito si Kwan. So, di ba, klaro na sulat yun nga, nagpatay ni sa mga Hudiyo si Kristo.
Dili na patay. Sila, alaw nila si... Dili, dagi mabasag yun. Biasa nabasa dia. So sa'yo, kahit ito Matthew 20, Pagsabot mo na sa'yo. Sa mga hindi sa cross. Ang pagsabot mo na sa'yo, Sabto mo pa dito, nga hindi, klaro naman ito hindi. nakabasa ka klaro, pero wala kang sabot yung mga gibasa. Hindi man hudiyo. Nagkasa- Gisulti man ni Lucas nga. Nakabasa ka, pero wala kang sabot yung mga gibasa. Gisulti sa Lucas. Na hindi lili hudiyo, brother. Imo yung bukso na Asa mo basa na? Nasa Lucas. Sa Lucas, Sa ang pila. Lucas, ibasa. Ibasa ba ito niya? Lahim ng lahim na yung mga sabot. Ang kuta na, dili na matuwa ang suot isang Pablo Muslim ka. No, salamat po. Muslim, ang ano mga ikaw? Ibasa na nilo. Ephesians 2:11. Ay, David sa line, di mo basahon man niyo. Clarification na. Klaro ngayon. Basa. Clarification na. Basa. Wag yung matubag niyo. Detergent. Ricky Empleo, play shout out bad, watching from Mandawi City. Jewish. Oh, Ray Patonil. Nanjiwis. Ha? Hintil, Nanjiwis. Testament, especially in the context of the early Christian. Namang kay Apostle Paul, for example, frequently addresses the portion of Gentiles in the Christian niya suot faith. isang Pablo ka matuo. Klaro Biblia pulong sa Diyos. Ephesians 11. Basahan Biblia. Parang to Biblia pulong na to. episan. Kaya may Biblia klaro, Biblia pulong sa Diyos. Ephesians Kaya ito to. Kaya na episan, libre, Biblia Ano na. ano tesyon li kadi ko mo dawat lagi. Episo. Oh. Ah, Episan 4 verse 2. Na hintil, lili, hudiyo, brother. ang mga Hudiyo lagi nagpatay ni Kristo, mga sabarista man nagpatay. Kada mga Hudiyo ang ano papulay sa Sabado dili. Wala pa ta na. Dili man to punta na Sabado dili. Ang kuna sa gisulti ni Lucas. Ang kuna nga, di mo ka mudawat. Lili, hudiyo. So, bili na kanito. Wala bili man. Walay mabasa ang sentro sa isyo. So, gito kaya. Si Kristo gipatay sa mga Hudiyo. Dato pa, Dili, hudiyo. ay mabasa no, dili Hudiyo nang patay. Gisulti ni Lucas. Dili, the word dili Hudiyo ba? Gisulti ni Lucas. Ang hindi, dili, hudiyo. Nagkuhan dito sa Sakto ni Kalukas sa'yo. sayo ko magsabot. Sayo ko Gisulti magsabot. naman, nga ang hindi, dili, hudiyo. Mudawat na kayo. Sakto ba ni mo na? Ay mabasa da nga dili Hudiyo nang palit. Nagpatay. Hintil Ah, man mga hintil man nagpatay. nila sa cross. Klaro man ang basa sa Pablo ni pili-pili. Huwag mo will. Basa. Uno, Thessalonica 2:15. Oh. Si Kristo gipatay sa mga Hudiyo. Tinaunan eh. Si Brad April, gusto na mabawi, oh. Sa Di media. ba pili ng kadaan? Kung nagpili, kagibasa niya. Ya, hindi wa may mabasa di ang dili Hudiyo. Gilansang sa mga hindi si Eh, Kanya, kanang- iba matulad ni Lucas, nga ang hintil, dili hudiyo. Broad mo kayo ng Hintil, Gentiles. Nasa Gentiles nga Jewish. Sampai. Wala, Ay. wala. Five blood maguna. Five blood Blood, maguna. blood, lang hintil, kay five blood, dili sila. Nasa na part. Wala Gentiles na. Dili. Kay Ha? Ah, Lucas, ang Gentile, ang Jewish, itong kaliwat ni Sim. Masay, may Lucas na deron. Kaliwat ni Sim. Oo, masay, may Lucas na Sa Pablo may panggitang debatidor. Yes, sino ka sa'yo po? Dili, di ba Kaliwat wala si- may mabasa dili Hudiyo dito. Kaliwat ni Sim ang mga... Wala may mabasa dili Hudiyo dito Kaliwat sa sa Lucas. mga Gentile. Una. Nakikipasabot ba ni Lucas ang hintil, dili hudiyo? Dili ka pasabot, litra ako na ako. Asa may tuhan, ang Si bagasa dili Lucas, mabasa. si Lucas, si Mutobo ko Lucas. Di ba? Adi ko mo to San Pablo? Sino ka sa Mutobo Lucas? Sige, gusto ni Lucas nga hintil. San Pablo dito noon. Ah, ikaw may payag, ikaw dahil sa'yo nang iwan. Adi, sa to ba di ka daw San Pablo? Namakak San Pablo ba? Sa ito ba, sa'yo sa Lucas? Si San Pablo namakak. Kapag sulti din sa Pablo, bugadong muna dyan. O lagi, San Pablo namakak ba? Sakto si Lucas. Di ko kumuta ng Lucas, si San Pablo namakak ba? Asa pa o yun na ka. Really na daw. Ano mo? Mag-stop eh. Dahil o yun na makakasi. Hindi nilihudiyo. Ikiboto ka ni Lucas. Dili. Sa Pablo, nilagtan ba yung Romano siya? Wala kayo puliban ni Eh, bro, Lucas. si kanang Lucas, yung gingon niya, huwag mo kabasa, sir, may kabasa-basa. Oh, ay, basta. Oo, sir, kabasa-basa, o kabasa. Unsang, kasi punaan to nito. Ang mga talaki, kabasa man ako. Sakay ka sa kuhan, alas 10 na ba? Oh, bisa, sabi na no. Alas 9 na. Ano no, Brad? Dahil sa Sibulan, Negros Oriental, dito to friendly discussion sa dua ka sabadista mga ignoran. Dari sa ako. Wala may labot, anak eh.